Ni. Nasayap matadakan lakay. Bakit? Mapay niya man data. Kukwa amon. Ay, apo. Okay. Ay apo, ampay nagalam ti arak ka magkwartam. Nalakti simenteryo bakal. Napang kami taptay. Kaya dati ka loka. Napalikudak datay nangihatang. Ay, inala ko na. Pakadak di kararwa bakal. Di kagong ungutay. Ay Kunak niya. apo. Ay, share taman. Angkay. Kunak di yan ti kwa. Di yan ti dadyan ti puntaw. Ato ti paglaingam no arak ti tungtungan. Talaga nga ipamuspusam. Sunod lang kayo nga nagpukaw katatay ta. Ata arak tayo pang Ay, musinarsara. apo bakal. Di ka kada agong ungutay. Ampay. Nya ti man alam di ta nga arak-arak. Kinanayon lang nga Ay. iso ti berbero ka mo na ta nga arak-arak. Bakal. Pati simenteryo apan mga suki-suka nun. Gaputa arak-arak. Dato'y arak gamay. Pang pagwapaw. Dato'y kit collagen. Pang pagwapaw ba kay? Pang papintas pa. Di ba ako na daddy collagen kay pang papintas kin pang pagwapaw. Pang pagwapaw dato'y collagen. Apo, pakawanam. Dahil tinted mo nga asawa. Di ka Damdama. kadagong ungutin. Bakit? Damdama puro arak to ti dati sistema mo. Ay, apo. Di ka kadagong ungutin. Bakit? Sige nga. At dati inalak di nga cooks mo. Wow. At dapat iti suman. And at dapat iti kankanan. Naimasikan kanin da bakit? Ato ti latik na. Iso nga di kagong ungutay. Nalinis aja bakit? Diningigdan sa di panawaga. Hindi na palabas nga aldaw. Kinaluban da ajay. Awanti ko ton na. Safe bakit? Man. Nadulatik na. Gura ka talaga. Yan ang ka. Pinyawid mo nga kasta. Dapaw tay kang kanay. Rama naman. Ando kilatik na ata bakit? Dumot at tinaalam Ay, apaw. Baka mo't nga pinagtitipon mo lang ti. Kuday. Bakit? Nakalubanday ta. Naima siya. Nananan. Oh. Ay, apo. Ado tigatana. Adugit ta na. Adulatik na bakit? Lain ka lang kayo. Meron iniibos sa mata. May mesa lang na alam na arak. Dapat. Nung mangkap apanan ta baka dagtiliw ditan. Dagrondan. Inadum ko maato ay na. Adupay dito bakit? Dapat suman. A few moments later. Hey, Maray. Ito ni kumpadre. Ano? Nabartag kan, Edwin. Maray. Malakita ka. Pumimpintas ka, Maray. Nabartag kan, Edwin. Yung ka maturugan. Maray. Umong napinpintas ka nga talaga. Ni bakit ka? Nabartag kan, Edwin. Maray. Maray. Mabalinti egg request. Na. Pakisman. Nabartag kan, Edwin. Kamaray. Nabartag kan ko na aking ka maturugdaw na gan. Maray. Maray. Nabartik kan, Edwin. Tahang nga sak ni kumarem. Sak ni bakit mo. Langgong.